Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya, agig pasalamat sa katawhan sa pangabuan, sa mga sakop sa iyang parokya. Daghan kayong mga tao, nindot kayo ang performance ni Father Tony Sagrado. Salamat sa iyang paghimo sa bag-o nga groto, among gipanalanginan, sa wala pa kami mumisa, amo usa nga gipanalanginan. Nalipay ako sa daghan nga mga tawo nga gadalag kandila, nagdagkot, unya ila yung gipakita ang ila nga debosyon. Ako ganing balik-baliko na alang sa mga kaparian. Ang parokya nga dunay debosyon ni Mama Mary, buhi. Labi na kung dunatay kining bisag, kining Dawn Rosary every first Saturday. Importante kayo na. Nya doon na po tayo kining Holy Hour every first Friday. Kung doon na galit tayo mga debosyon ngayon ana, mahimog yung bibo, buhi, ug mahimog gayon nga kining daghan yun ang mga tao nga muga maganoy dina sa tong simbahan. Tungod kay si Mama Mary manggod ang mudala sa iyang mga anak aron muadto ni anang iyang simbahan nga mao ang lugar asa kita magampo. Muna nga Father Tony Sagrado, salamat sa imong gihimo, salamat kay imo gayod nga nahuman ang maong gruto, salamat usab sa mga katawhan nga mitambayayong sa atong PPC Parish Pastoral Council, sa atong Finance Committee, ug labaw sa tanan sa mga kapilya nga sakop sa parokya sa Birhen sa Kaluoy sa Pangabuan. Ako usab nga timbaya sa sinila ni Vani Go, ang papa ni DR o ni Hasmin Dingkong Go. Salamat kaayo sa inyong pag-abi kanako uban sa iyang mga anak, si JM, si JJ o si Vanessa. Nya kay naminyo naman ang ilang kuya. Nya si JM ningon nga si JJ ningon nga wala na kun nakuyawan siya kun nigtrabaho niya, wala na ang iyang kuya, dili na niya uban. Nya magunsa na lang kuno siya. Sagdila lang dong. Kita kang imong be independent and show that you can do it. Muna importante. Nya ngadto pod sa tanan nga mga kaparian, balik ta sa piyesta sa Pangabuan, sa tanan nga mga kaparian nga mi-attender, nga mi-konselebrada. Salamat kaayo. Ang inyong pagtambong o sa pagpakita sa atong fraternal brotherhood, sa atong pagkapare sa Archdiocese sa Osamis. Unya, salamat po sa mga religious sisters, salamat po sa mga brothers nga miadto didto. Ako pong pasalamat sa tong mga diakono nga mitambong niadtong piyesta natong kagahapon, piyesta sa Birhen sa Kaluoy sa Pangabuan. Karong adlaw, Miyerkules, piyesta ni San Policarpio, obispo ug martir. Si Saint Polycarp usa ka natawo niadtong tuig 155 o kining usa siya ka disipulo ni Saint John o siya ang nahimo nga obispo sa Smyrna. Ang iyang sulat ngadto sa taga Philippians usa ka pagpakita sa iyang madasigon nga pagpang-alagad o siya nahimo nga martir o gisunog siya. Pero sa primero nga pagsunog, wala siya masunog. Pero gipatay siya o gisunog usab. Muna nga luoy in taon kaayo ang iyang kamatayon sa edad nga 86. Saint Polycarp, Bishop and Martyr of the Church. Karon ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos.
Si Juan mingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kamig tao nga nagingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Hesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako, kay ang dili bato kanato dapig kanato. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo ron, no? Mubo. Pero undanon kaayo. Una sa tanan, ako yung klarohon ha, nga bisan di sa pundok sa mga apostoles, na di jealousy, no? Abisan di nga nagkapundok ron sa mga kaparian, na yun yung gitawag og jealousy. Si Juan ha, nakakita man siyang tao nga nang ayo pod og mga masakiton, unya nagpalagpot sa yawa sa ngalan ni Hesus. Unya iyang gibadlong kay dili man sakop sa iyang pundok. Ato gyud ning pamalandungan yun kining mga pundok pod sa nga dili Katoliko pero nagampo unya nakaayo sa uban. Unsa may atong buhaton? Ato ba kini nga hunungon? Ato kining pamalandungan og lawom. Pero ang punto dinhi mao gyud nga dinhi gyud sa pundok di ay sa mga gitawag og mga gipili naa gyud ay gihapon ang jealousy. Ug dinhi nakita gyud nga gitudloan dayon sila ni Hesus. Si Hesus isip magtutudlo niingon gidayon, ayaw ninyo siyang pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan batok kanako. Ang dili batok kanato, dapig kanato. Nindot kaayo ni ang pahimangno sa atong Ginoo. Ug hinaut unta nga kini maoy bantayan, basihanan para sa mga kaparian, mga religious, tungod kay lisod biya ni kay usahay gyud mingon mo ta, uy, sa mga diha nga kuha mo ka diya, ga ampo mo ka diya, nagkuhan ka diya, murag po kag pare. Pero nakaayo biya siya. Yung sao mo nato, ato siyang hunongon, nga nakaayo man siya. Nga ang gisulti ni Jesus diri, mingon man nga, ayaw ninyo padid-i. Kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, basta sa ngalan ni Jesus, dili sa iyang ngalan. Sa ngalan ni Jesus, ang makasultig dautan, bato kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Mo na nga kining gitawag og jealousy. Kinigong jealousy, moabot mo lang ni kung naa kay ambisyon. Kana bitong masuko ka sa tao nga nakahimog maayo tungod kay gusto manggug ka nga dili ka labuan. Nga dili ka malabuan ba? Sa to pa di ay ikaw nasilos tungod kay nalabuan ka. Muna nga, kining gitawag yun ta, nga kita adun batunan yun ang pagpaubos. Nindot yun kayo nino, balik-balik lang yun ni. Balik-balik yun ni ang pagtulunan sa itong Ginoo, kining pagka mapaubsanon. Nya, sa tao nga siluso, naa di ay ang pagka mapahitason. Sa tao nga dili mahimutang, tungod kay ang uban, nakahimog maayo, kana day siya mapahitason. Tungod kay dili siya gusto nga ang uban makahimo pod og maayo. Naagyon na sa atong katilingban, naagyon na sa ato nga lugar, naagyon na sa atong opisina, naagyon na sa atong tagsa-tagsa kapundok. Kung ang usagali makahimog maayo, dayon tag-ingon nga, padayon gihimo-himo bina niya, wa ba na siya sultii nga buhatan na. Kay dili man gud ta gusto nga malabuan, dili man gud ta gusto nga doon na pa'y mas og abilidad kay kanato. Ang gusto gud nato gud nga tupong-tupong lang ta, pero kung doon gali mo labaw, masuko gud ta. Nya mao ni ang pahimangno sa tong Ginoo nga ayaw og did-i. Ayaw did-i
kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako, kay ang dili bato kanato dapig kanato. Mga usbon gyud nato sa pundok, asa ka naka sa opisina sa mayor, opisina sa kining opisina sa mga konsehal, unya sa inyong pundok kun doon nagali mulabaw, inyo dayon ng istoryahan, unya inyong gusto nga siya malagpot, kanabang masilusan ka ba? Kung masilusan ka, luoy jud kaayo siya, kay maningkamot maning tao nga kining ambisyoso nga ikaw mawagtang aron siya ray makita nga maayo sa pundok. Kay kung malabuan gali siya, masakitan gyud na siya ug magplano gali siya dautan kanimo. Mao na nga kining mga siluso, mga dautan day kasing-kasing. Kini ding mga siluso, mga itom day og pananaw. Kini ding mga siluso, mga pula day mata, munang dili na maayo. Muna kay kanang pula nagitag mata, isog naman kay ta, buot naman tang muhambat. Muna nga labi na dina sa barangay, palita ron pundok sa mga konsehalis or sa kining staff, kining mga trabahador pod, kining taong mga midwife, diyan naapod sila barangay health worker. Kunya kini pong barangay health worker, kung kining malabuan po itong usa ka barangay health worker, awayon po na nila. Kay gusto lagi sila nga patas lang ta, walay mulabaw. Kay kung doon nagali mulabaw, siya may mugilak. Mugilak man siya. Tungod kay mugilak siya, mamahimo siyang nindot. Kunya, dili gusto ang uban nga siya malabuan. Jealousy. Muna nga, dili gyud kaayo, dili maayo nga ang tao siluso. Kay ang taong siluso, ambisyoso. Ang taong siluso, mapahitason. Ang taong siluso, dili mapaubsanon. Muna nga, tanawa sa inyong pundok, di na sa inyong barangay hall, di na sa inyong pundok sa mga midwives, mga pundok sa kining mga maestra, kining pundok sa mga principals, pundok sa mga principal, kinsa may sagihan ninyo saway. Nganong gisaway man ninyo? Tungod maayo siyang performance. Kay ngano man, gusto mo nga inyo, kanabang crab mentality, nga ipaubos gud ninyo ang musaka na di gyud na maayo ug mao kini ang gistoryahan karon dinhi sa ato nga ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo gapahinumdum kanato nga importante kaayo nga atong batunan kining pagka mapaubsanon ug ingon man usab, appreciate people who are doing good. Appreciate people, praise people who are doing good, and then bless them, because if you bless them, your blessings will return to you. Mao man gyud ay importante gyud. Kanindot na ana nga ang tanan mamahimo nga maghimog maayo. Nindot na kaayo ang atong barangay, nindot na tanawa gud ang atong barangay. Forbid ang hugawa, walay gustong manilhig. Kaya ang gusto tanan maggunit og ballpen. Ultimong maninilhig. Gusto siya po'y kining kapatas aron magdapon siya ballpen. Dili doon na gyud mo trabaho. Muna ka na tanawa gud inyong barangay hall kung limpyo ba na. Tingalig hugaw kaayo niya, dili ta nahimo nga modelo sa atong barangay. Basta ang punto dinhi mao ra gyud nga walo nato ang pagkasiloso, kay si San Juan sa atong ebanghelyo nasilos sa usa ka tawo nga naghimog maayo ug diha gibadlong siya sa atong Ginoo aron ipatigbabaw ang pagtulunan bahin sa pagka mapaubsanon. Wag tangon ang pagkasiloso, kay ang taong siloso ambisyoso ug maoy makaguba sa maayong relasyon sa usag-usa o maoy magdala og kasamok dinha sa grupo. Kinsabay kining siloso kay sa inyong grupo? Kinsabay pirmi gyud nga magdala og kasamok dinha sa inyong grupo? Kinsa ba ang
dalag kalayo dinha sa inyong pundok. Mauna siya ang tao nga seloso, dili gusto nga siya malabuan. Wag kon malabuan siya, murago na siya irong buang nga magsigig paghot sa kining uban niyang mga kauban. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Ako, ugma na usab. Asa dili pa di ay, ako din timbaya sa kining mga tao dinha sa kining sa Oroqueta, mga tao dinha sa Sinakaban, mga tao sa atong mga viewers dinha sa Panaon, sa ilang channel 18 ug channel 19. Mao na nga akong timbayan ninyo kay miabot naman taron sa Oroqueta City. Mao na nga dinha sa Panaon, dinha sa Aluran o uban pa nga mga lugar atong ako gyud nga timbaya. Ugma di ay pitsa 24 mao di ay ang ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Sir Menard Pangilinan. Pitsa 24 alas 9 sa buntag dinha sa Oroqueta City. O unya sa pitsa 26 adlawng Sabado mauusab ang ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Emmanuel Pudyutan dinha sa Aluran. Busa sa pitsa 24 Oroqueta City si ordinahan pagkapari si Reverendo Sir Menard Pangilinan. Unya sa pitsa 26 ordinahan pagkapari si Reverendo Emmanuel Pudyutan sa alas 9 dinha sa Aluran. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong pasalamat sa katawhan sa Oroqueta City tungod kay inyo yung gipangga si Reverend Sir Menard Pangilinan o ako sayod nga dunay gyud kamoy gipreparar aron magmalipayon, magmabungahon o mas mabibo ang ordinasyon ni Reverendo Sir Menard Pangilinan. Salamat ni Father Edgar Canama, salamat ni Father Alcher Boquia, salamat sa mga Franciscan Sisters of Mary, Franciscan Missionary Sisters of Mary, labi na ni Sister Isabelita. Salamat kayo, Sister, sa imong pundok, dinha sa mga FMM Sisters, salamat dinha sa Oroqueta City. O ako pong pasalamat sa kining Finance Committee o sa Parish Pastoral Council, salamat usab sa ato nga choir dinha sa Oroqueta City, ugma mukanta kamo, salamat kaayo. Mabuhay tayong lahat. God bless. O mubalik kita sa Ginoo, mangaliya kita ug atong iampo si Reverendo Sir Menard Pangilinan uban sa iyang mga ginikanan, uban sa atong mga kaparian ug atong ipadayon ang pangamuyo kay ang pag-ampo taming aron kita makabarog ug mamimong lig-on nga sumusunod sa atong Ginoo. Mabuhay tayong lahat.